Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan, na kamo karon naka-tune in sa 100 dinhi sa Butuan City. Moadto sa pag inyo butang sa atong kinabuhi ingon nga makristohanon, labi ning katapusa mga adlaw aron kita maandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Akong gihangyo nga kamo maandam sa karon baya sa internet o diha sa radio sa mga FM tuner o hinaot nga kamo karon maanaa sa mayong kahimtang Castro o sa tanan nga mga kaigsunan dinha nga dili lang nako mahinganlan siguro ang tanan isola o daghan sila diha nga mga kaigsunan karon nga nagapamati sa atong programa live stream nagagikan dinhi sa Butuan mga kaigsunan na kita sa nga problema. Apan luyon niya ng tanan ang ibanghilyo sa gihapon. Magapadayon sa pagliot-ot siyang kaugalingon aron ang mga kalag sa mga tao mamaluwas. Bisan unsa mga kaigsunan ang ibanghilyo dili gayud mababagan. Nahinomdom ko nga ang mga apostoles kaniadto gidid-an, ginapriso, ginabunalan, ginasilutan aron nga nagskalibo. Apan nga i-share sa atong pagtuo sa mga pipila kami. Unsaon nga deep inside in your heart, when you say you really needed Jesus Christ, you are speaking the truth. Kanang tinuod yun. Kaya doon na may mingon, nagkinahanglan ta ni Kristo, kay kung wala si Kristo, wala tay mahimo, pero sa bara. Dili yun kay kung wala si sa heart. Pero doon ay usa ka paagi nga makapaabri sa mata sa hunahuna sa tao aron maduol ang tao ngadto kang Kristo. Pero tungod lang sa kahadlok, doon na po yung sahay nga moingon ng mga tao nga doon na impierno. Kay kung walay impierno kining akong anak, dili ni mo duol sa Ginoo, brad. Dili ni mga lagad. Kay wala siya kasayod nga doon ay kalayo og kamatayon nga walay katapusan nga sugbahan niya. Busa akong gihadlok akong anak, brad, perte pong hadlok. Kini ba nga mga butang sa o nahadlok lang siya nga ang kasuguan pwedeng busa ginhila nga bersikulo na nagpamatuod nga ang kala sa dihang si Kristo gilansang didto sa cross tungod sa mga makasasala karon ngadto kang Kristo kung ang kasuguan wala na. Busa ang kasuguan hangtod nga kining planetaha maglungtad o mag-evolve pa around the sun ang kasuguan na agayod. Kaya mingon si Jesus Christ sa Matthew ang kasuguan. Roma 7 versikulo 12, busa ang kasuguan balaan man ug ang sugo balaan ug matarong ug maayo. Walay diferensya diha sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan nga walaon siya pinaagig paglansang dito sa cross. Unya ang sugo balaan matarong ug maayo. Kining atong schoolmaster o mag-aagak nato ngadto kang Kristo nga mao ang kasuguan sa Dios. Buotan ni matarong ni, maayo ni, og perfect ni siya, walay hiwi nga naa dinhi gikan sa una hangtod sa ikanapulo. Kinihing kaplagan ko nga sak kamatayon. Ang balaod mo paila sa tao sa iyang mga sala, apan wala kini naghatag og kasulbaran. Samtang kini nagsaad og kinabuhi ngadto sa magtutuman, kini nagdeklarar nga ang kamatayon mo'y bahin sa maglalapas. Mangutana ko, doon na lang may duha ka butang nga naa sa kasuguan, nasayod ta nga kini kinabuhi ra og kamatayon. Ang pangutana, asa ka nahimutang karon nga nagapamati kung hisgutan na nato ang kasuguan? Anaa ka ba sa magtutuman sa kasuguan o anaa ka ba sa maglalapas sa kasuguan? Kay kung ikaw magtutuman sa kasuguan, doon na kay kinabuhi.
Apan kung ikaw maglalapas sa kasuguan, doon na kay kamatayon. Ang pangutana, ikaw ug ako, nakatuman ba sa kasuguan o nakalapas sa kasuguan? Mao kini ang angay natong mahibaluan karon. Kay ang purpose sa kasuguan, agakon man ta ngadto kang Jesus Christ, ug ang sakto nga pagsabot sa kasuguan sa Dios, masakto sad kag kaabot ngadto kang Kristo. Apan kung dili nimo masabtan pag-ayo ang kasuguan, dili sad ka kaabot ngadto kang Kristo. Mao ni ang problema karon kay ingani man ang nasulat. Dunay basahon nga nasulatan sa Step to Christ, mo ni ang akong gi-quote karon nag-ingon. Sa samang pagkaagi, ikaw usa ka makasasala. Dili nimo katabunan o kahulipan ang imong mga nangaging kasalanan. Dili ka usab sa imong dili ka makausab sa imong kasing-kasing ug maghimo sa imong kaugalingon nga balaan. Adara na ang problema. Ang kasuguan walay problema. Kaya ang kasuguan matarong, balaan, maayo. Ang katungdanan pod sa tao nga magbantay sa kasuguan, wala sa day problema. Normal kay kita mangyunay laws. So under ta nga mo sunod o magbantay sa kasuguan ug mauni ang atong tibuok katungdanan. Gipahibalo sabta sa Roma City versikulo 10 nga ang kasuguan kung matuman nimo do na kay kinabuhi, nagpasabot kinig kinabuhing dayon. Wala siya nagpasabot sa kinabuhing temporal. Kay kung maglapas ka sa kasuguan karon, buhi ka man gihapon. Kung kilir ka, buhi ka man gihapon. Busa ang gisulti dinhi sa Biblia nga kinabuhi nga manaa sa tao, mao kanang kinabuhing dayon manaa kung magsunod siya sa kasuguan sa Dios. Apan sa makalapas dunay kamatayon nga dayon pod nga kamatayon, dili pod kamatayon nga temporal kay ang namatay karon nga temporal banhawon pa man pod. Ang gipasabot dinhi sa Roma City 10, do na kay eternal life kung magsunod nya do na pod ingon dinhi nga ikaw usa ka makasala. Ug ang kaproblema mga kaigsunan kay dili nimo katabunan o kahulipan ang imong mga nangaging kasalanan. Unya ang problema pagyud, dili ka kausab sa imong kasing-kasing ug maghimo sa imong kaugalingon nga balaan. Mao kini ang problema kay kitang tanan na ilalom sa katungdanan nga magbantay sa kasuguan, apan ang kasuguan nga katungdanan nato unta ang pagsunod niini, ato man siyang nalapas, ug ang problema kay dili ta kahulip o katabon sa kalapasan nga atong nahimo sa nangagi. Busa unsa may naa nato karon, ingon nga mga nakalapas katungdanan nato nga pagsunod sa kasuguan sa Dios. Walay duha-duha kamatayon. Kinsa man ang naay eternal death karon? Ang tubag kay tanan man makasasala, tanan na ilalom sa eternal death nga condemnation sa law. Ang problema pagyod kay diha sa law, walay kasulbaran ang imong sala kay dili siya moingon nga matarong ka kung nakalapas ka na. Unsa man di ay buot ipasabot niining pagtuman sa balaod nga gikinahanglan aron kita makabaton og kinabuhing dayon. Sa mao gihapon nga basahon sa Step to Christ page 62 nga akong gi-quote, nag-ingon, ang kondisyon sa kinabuhing dayon karon maora sa gihapon kung unsa kini kaniadto. Unsa man di ay kaniadto nga gipasabot, maingon kung unsa kini didlog unsa man aron ang atong una nag-ingon, hingpit nga pagtuman sa balaod sa Dios, hingpit nga pagkamatarong. Kano sa di ta matawag nga magtutuman sa kasuguan? Matawag lang kang magtutuman sa kasuguan kung hingpit ang imong pagtuman. Kaya ang gingon sa Roma 2 versikulo 13 nag-ingon, kay dili ang mga nagapatalinghog sa kasuguan maoy matarong sa tubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan maoy pagamatarungon. So ang nagtuman sa kasuguan maoy matarong. Ang naglapas sa kasuguan dili na sila ng relihiyon nga labaw kaysa uban.
Unya daghan mi gisunod sa balaod kaysa uban. Unya nagbuhat mi ani, unya wala pod mi ana kay gidili sa law. Pero abi nila kung sila na'y magtutuman sa kasuguan, unya ang ilang isig kataw maglalapas na. Wala nila hunahunaa nga matawag lang di ay ang usa ka tawo nga magtutuman sa kasuguan kung nakatuman siya sa insaktog yung sukod sa matag man sa kasuguan. Kung siya makulangan ini, kanang dili kadagutlo ba nakatuman ka, dili siya matawag nga nakatuman sa balaod. Dili siya usa ka magtutuman sa balaod kung siya nakahimo niini nga kabahin lang. Ato ning ipasabot sa atong mga listeners. Kini nga mabasa gikutlo nako sa libro nga naguluhan Christ and His Righteousness, page 54. Pagka-istrikto di ay ning balaod sa Dios. Ug tama din ning uban nga moingon sila, walay makatuman, tinuod pod na. Pero kung moingon ka sa tibok universo walay makatuman, sayo pod na. Kung imong sumpayan nga walay makatuman sa balaod sa Dios diri sa planet Earth nga kaliwat ni Adan, sakto na. Pero kung moingon kag walay makatuman sa balaod sa Dios apil manulunda, apil mga planetang wa nahulog sa sala, sayop na. Kay dunag yoy makatuman sa balaod sa Dios sa tinumanan nga sa gutlo sa ilang kinabuhi nakatuman sila ug sa tanan nga gisulti sa kasuguan wala sila'y nalapas hangtod karon ug maunang mga manulunda nga wala nahulog sa sala. Sila na nga mga linalang nga nakatuman sa kasuguan sa Dios. Apan dinhi sa planet Earth, doon na ba'y nakatuman sa kasuguan? Kung pangutanon nimo ang Biblia, motubag gid siya gwa. O wa motubag gid siya gwa. Kay dili man ka matawag nga magtutuman sa kasuguan, halimbawa na tao kung walay relihiyon akong ginikanan. Sa dihang nadako nako, nag-edad ko og 20 ang akong edad, nakadungog ko og wali sa ebanghelyo. Pagkadungog nako og wali sa ebanghelyo, midawat ko, unya nagpabautismo ko. Unya kung ako matintal nga, mingon ko, human sa akong bautismo, magtuman na gyud ko sa napulo kasugo. Di na ako magsimbag Dios-Dios, di na ako magyukbos kung kaugalingon nga to nila, di na ako mamalikas, di ko magamit sa ngalan sa Diyos sa pasipala. Magbantay ko sa adlaw ipapahulay, sa unom ka adlaw magbuhat ko, magtahod ko sa akong amahan o ginahan. Unya maghunahuna ka nga magtutuman ka na karon. Ang dili man ka gayon man tong maglalapas kagahapon. Dili mo dawat ang kasuguan og pagtuman human ka nakasala niya. Kay kung maghunahuna ka, nga kung mag-usab lang ko sa kong kinabuhi, unya madawat ang kausaban kay nagsunod nako karon bisan sa una wala. Unya maghunahuna kang makatuman na ka sa kasuguan karon kay nag-usab ka na sa imong kinabuhi. Musunod na dayon ang kamatuoran nga nag-ingon. Sa imong hunahuna ni kamatuoran nga wala nako nagkinahanglan ni Kristo. Ang akong gikinahanglan magsunod lang sa balaod para luwason ko. Dili ba tinuod na nga mo'y musunod? Busa kung masayop nimo og sabot ang kaistrikto sa kasuguan, dili ka manginahanglan kay Jesus Christ o kaha dili ka moabot ngadto kang Kristo. Kay doon naman kay gisaligan nga pag-usab sa imong kinabuhi. Apan, mauni ang makasusubong kamatuoran, nga walay tao dinhi sa kaliwat ni Adan, nga nakatuman sa kasuguan bisan usa lang. Akong basahon. Kini mao'y usa ka makasusubong kamatuoran, nga diha sa tanang tawhanong rasa, walay nakatuman sa kasuguan. Kay ang mga Hudiyo ug ang mga Hintil, ang tanan na ilalom sa sala. Maingon sa nasulat, sa Roma, nag-ingon, walay usa nga matarong, wala bisan usa lamang, walay bisan kinsa nga nakasabot, walay bisan kinsa nga nagapangita sa Dios. Pangutana, naghisgot ra ba to ganiha nga dunay mga tao pod nga manaway sa Biblia ba? Ang ilang gingon nga Biblia dunay mga 5,000, 3,000 ka mga sayop.
Kini diring mabasa sa Roma, wala ba pugha na sayop ani si Pablo, no? Atong ayohonis pagsabot. Ang gisulti ni dinhi nga kini gisulat ni Wagoner ni adtong 1886. Iyahaning gi-quote ang gisulat ni Apostol Paul sa Roma. Ingon siya makasusubo kuno ni nga kamatuoran ang gisulti ni Pablo diri sa Roma. Nga diha sa tanang tawhanong rasa walay nakatuman sa kasuguan. Katungdanan sa tao nga magtuman sa kasuguan, o kung ang tao mutuman sa kasuguan makabaton siya kinabuhing dayon, apan ang makasusubong kamatuoran kay wala gyoy usa ka tawo dinhi sa rasa nga nahulog sa sala nga nakatuman sa kasuguan. Gitapad pagyud ni Apostol Paul sa Roma Kapitulo 3, kining Hudiyo o Hintil. Now, ato daw kunong sulayan pagtandi ang lifestyle aning Hudiyo o ang lifestyle aning Hintil. Unya tan-aw nato, tama ba si Pablo sa iyang gisulti nga walay nakatuman sa kasuguan, Hudiyo ka man o Hintil ka man? Unsa may lifestyle sa Jew? Ang Jew, wala gasimbag Dios-Dios. Nilok nga larawan. Ang Hudiyo nagabantay sa kapitong adlaw sa simana ingon nga igpapahulay. Ang Hudiyo wala gasimbag Dios-Dios ug wala pod sila gakaon og baboy, tanan nga gidili sa Leviticus 11 wala pod ni kana sa Hudiyo. Sa laktod pagkasulti, kining Hudiyo nagasunod nig napulo kasugo. Kato bitong batanon nga dato, atong dato nga batanon ba nga miduol kang Kristo. Ngutana siya unsay paagi aron makasulod sa kinabuhi. Mingon si Kristo, bantay ang sugo. Kay tama man si Kristo. Ngano mayon kog tama si Kristo? Man niya sa Roma nga sa kasuguan tapas nimo na doon na unya, mingon si Kristo, bantay ang sugo. Kung kabantay ka, pero kung dili, patay ka. Mo na klarong pagsabot nato niya na. Busa, kining mga Hudiyo, magbalantay sa kasuguan, unya mingon ang batanon nga dato. Asa mang suguan ni Ginoo? Kay daghan man kining sugo. Daghan ko kayo. Gisulti po ni Kristo, di ka magpatay, di ka mangawat, tahuron mo ang imong mahaginan, di ka manapaw, tanan-tanan. Nga gi-enumerate ni Jesus Christ dito. Mingon ang batanon. Kanang tanan, gibantayan ko na sukad pa sa akong pagkabata o pagkabatanon ba to? No? Hinumdumuan na. Nyaningon man lagi si Kristo, napay kulang. Asa may kulang. Ang problema mga kaigsunan, kung imo ning sabton karon, doon na biyay makalibog. Kaya giingon ni Kristo nga kulang, wala man sa napulo kasugo. Ang iyang giingon, ibaligya ang imong kabtangan, niya ihatag sa kabos, aron doon na kay bahandi sa langit, niya sumunod ka kanako. Kung ako'y batanong dato, moingon unta ko, wa manas napulo kasugo. Moingon ko, wala manas napulo kasugo. Pero nasayop siya. Nganong ang Hudiyo nga wala nagkaugbaboy, nagbantay gigpapahulay, wa nagsimbag Dios-Dios, wala mang gihapon nakatuman dahil sa kasuguan. Ug kadtong batanon nga nag-ingon, nituman ko na nasukad sa bata pa ko, tama po to sa litra. Pero kung tinuod nga gipasabot sa kasuguan, sayop siya, ug wala siya kasunod. Nganong wala siya kasunod? Kaya gisunod man niya ang kasuguan, aron siya makabatog kinabuhi, nga makasasala naman siya. Mangutana ko ninyo, kadto bang taong dato, wala gyud toy sipyat, bisag kaisa, sukad siya na tao, o doon na toy sipyat? Naawa, magay siya naluoy sa mga pobre, o unya ang kasuguan kay naama na sa ilalom sa kasuguan nga gugma nga to sa Dios o gugma nga to sa isig ka tawo, sama sa imong kaugalingon, unya kining taong dato nga nagsunod sa kasuguan, sukad pa siyang pagkabatanon. Batanon pa man po siya, sukad pa siya pagka-bata-bata pa o bayong-bayong, pagkataon niya agbuot. Wala man siya naghigugma sa iyang isig ka tawo, sama siyang kaugalingon. Busa, maglalapas gihapon siya sa kasuguan. Busa, kung ikaw o sa kataw,
nga nataw sa usa ka relihiyon o sikta, unya gisunod nimo ang tanang tulumanon ni anang siktaha o denominasyon na, gisunod pud kaha nimo panalitan ang napulo ka sugo sa dihang na born ka diha nga maong relihiyon. Wala gihapon ka katuman sa kasuguan kay ikaw man gihapon tong maglalapas sa wala pa kamituman. Karon ang mga hintil unsay lifestyle? Nagkaon og mga gihalad sa Dios-Dios, nagsimbag Dios-Dios, wala nagbantay sa igpapahulay, unya gapanugal, wala sila'y kasuguan nga ginasunod, wala sila'y gibantayan nga di magkaog baboy ug bisan unsa. Ang sakit paminawon nga makapasuko sa mga Hudiyo sa unang panahon, kay ilag yun ning gikaminusan ang mga hintil nga maglalapas sa kasuguan ug di na maluwas. Gitabla man sila ni Apostol Paul. Giingon man hinuon ni Apostol Paul, kay ang mga Hudiyo ug ang mga hintil, ang tanan, ilalom sa sala. Busa, kini day imong pagsunod sa kasuguan ug unsa man ang imong mga maayong ginasunod, dili di ay na makapahawas nimo gikan sa sala nga imong nahulugan. Ang tanan na ilalom sa sala. Unya walay usa nga matarong kay kanadeng imong pagsunod sa mga tulumanon sa kasuguan, dili di ay na makapamatarong sa tao. Kaya ang giingon sa Galacia Kapitulo 3, ang tuyo sa kasuguan nga dalon kaniyan didto kay Jesus Christ, aron di ay ka mamatarong sa pagtuo o dili ka mamatarong pinaagi sa pagsunod ni anang kasuguan nga magtutulto lang nimo ngadto kang Kristo. Kay ang kasuguan hilabihan day ka istrikto. Nganong istrikto man kayo ang kasuguan, doon na example dinhi. Ang example din nagingon, ang bata dili matawag nga nakatuman sa gisugo sa iyang amahan kung wala niya buhata ang tanan. Halimbawa, mayingon ang amahan, nak, mulakaw ko. Bughaan ning kahoy, unya napulo ni kagulong, unya bughaan ni tanan. Karon, mibugha ang anak. Bugha. Pag-abot sa ikasiyam og tunga, miundang. Ang pangutana, nakatuman ba siya sa gisugo sa iyang amahan? Wala. Kay siyam raman og tunga sa gulong ang iyahang gibugha. Wala man niya hotda nga ang gisugo, hotdon man. Kita gisugo ba ta sa Ginoo sa pagsunod sa napulo ka sugo o gisugo ta niya sa pagsunod sa siyam lang? O sa siyam bakahagto nga? Ha? Tanan. Ang gingon sa James, nod malinapason siya sa tanan. Busa, wala misunod sa tanan nga gipabuhat sa iyang amahan, dili gyud siya matawag nga nakatuman sa sugo sa iyang amahan. Dunay laing example. Ang usa ka tawo dili nimo maingon nga nakatabok sa dalan gikan sa usa ka lugar ngadto sa lain kun siya nakulangan og usa ka milya niini. Sa ato ang gamit diri sa Philippines, kilometers. Kining miles dito sa gawas sa laing mga nasod, mao ni ilahang pinakagigamit nga mga kanang mile post diri sa ato kilometer post. Halimbawa, gikan diri sa Butuan, muadto ko og Bayugan. Pila na ka kilometro ang Butuan paingon sa Bayugan? Rag hapit 50. Ibutang lang nato 45 kilometers. Kung mubaklay ko o mag-drive akong sakyanan, nga motabok ko gikan sa Butuan paingon sa Bayugan. Kung ang Bayugan makatabo ka 45 ka kilometros, kung mubiyahe ko taman lang sa 44 ka kilometro, nakaabot ba ko og Bayugan? Naapaghapon ko sa Butuan. Kay kulang man ko og usa ka kilometro. Busa kung ikaw gisugo sa Dios sa pagsunod sa kasuguan unya wala gani ka kasunod sa tibuok kasuguan sa tibuok pud nimong kinabuhi, maglalapas ka gyud sa kasuguan og patyunon ka sa kasuguan. Kaya ang sa kasuguan patay ra kung makalapas, dili siya magmain, daghan ba imong gilapas o gamay ra.
Mingon pa gyud dinhi, mauman usab, walay tao nga matawag nga usa ka magtutuman sa kasuguan sa Dios kung siya nakalapas og usa sa mga lagda niini. Mga higala, ikaw nga nagapamati karon, live stream ba sa internet o sa signal ba dinhi sa atuang FM station? Wala ka bagyoy nalapas sa tulumanon sa sugo sa Dios bisag usa sa tibok nimong kinabuhi? O duna? Tingali, basig mayong ka nga, wala naman ko nag-ihap sa malapas, Brad. Wala na ko nag-ihap sa akong nakalapas. Ang ako na lang gihap sa nakatuman na lang. Kay gamay man ihapon ang tuman kaysa lapas. Tinuod yun na. Kaya nga atong kalapasan, mga kaigsunan, sama sa bala sa dagat. Perting daghana, busa ang mga tao karon tungod sa kadaghan sa paglapas. Kung paglapas man galing ang hisgutan, matabla man tang tanang tao, bisag unsay atong relihiyon, ang gibuhat sa tao, aron doon na tayo dibatihan o lalisan, kining mga tarong nato nga ginagmay. Nasabtan ninyo akong punto? Ang gisulti diri sa mabasa, walay tao nga matawag nga magtutuman sa kasuguan kung naglapas siya og usa sa mga lagda niini. Pero kitang tanan karon, apil ko nga gasulti. Wala ba jud ko'y nalapas sa sugo sa Dios bisag usa ka lagda niini sa akong kinabuhi? Ako motubag, kadaghan ko nakalapas sa mga lagda niini, usahay magpuli-puli ug usahay mabalik-balik. Kinsa kaninyo'y makagarantiya nga nakabantay siya, ibutang nato ikaw pat nga sugo. Kining sugo sa igpapahulay diha sa Napulo. Kinsa ninyo'y makagarantiya nga sukad mo na taon ning kalibutan na sa kinsa unsa pa imong sikta bado o wala maglalapas ka gihapon kay may magsaluto ra malapas sa ipapahulay nga di man hasta man sa hunahuna. Kinsa man ro ninyo wala nakahuna-huna og kalibutanong butang sa adlaw igpapahulay be. Sa tanan pong wala galuto og pagkaon sa adlaw igpapahulay kay magsunod jud. Okay, dinhi sa grupo sa mga SDA o sa mga gitawag nato reform, mga MS o kining tanan nga magnong nanginhanglan ta kay Jesus. Akong usbo ng pagsulti. Kung wala pa ta kasabot nga ngani kay stricto ang law of God. Unsa kay stricto ang law of God? Ang tao kinahanglan dili gyud makalapas og usa siyang sugo bisan sa usa ka higayon aron siya matawag nga taong matarong. Kaya ang tao di ay nga matarong, tao lang nga wa kasalag ka usa, bisan usa ka sugo. Sabta nato na. Tingali, klaro na nga po. Wala ni pili pod ang mahitabuan ani. Pastor, mga membro, mga taong may relihiyon, o taong may relihiyon, bisag unsa po'y relihiyon. Kining tanan na masakay sa akong example karon kay wala man po'y tao nga perfecto nga makatuman ini. Example lang. Ibutang ta dunay duha ka nagkahigugmaay nga kalag. Ulitaw og dalaga. Okay. Tungod sa ilang paghigugmaan ay nagkasabot silang magminyo. Diha man gyud na padulong. Og sa ilang paghinugugmaay, honest sila sa usag-usa og nanumpa sila atubangan sa husgado, atubangan ba sa pastor, atubangan sa pari og sa tanang mga ninong og ninang og sa tanang misaksi nga inimbitar sa ilang kaminyoon. Okay. Karon, ang ilang gipanumpaan nga ikaw og ikaw lamang sa tibuok kinabuhi, till death do us part. Okay. Mao ni ang example sa pagka-strictos kasuguan ha. Karon, sa dihang naminyo sila na 10 ka tuig, 20 na ka tuig, nag-honest sila sa usag-usa. Karon, niabot man nga sa ika-21 ka tuig, dunay usa ka humot, gwapa, puti, lamurok og aping, lambing og tingog, daghan og talent, maayo mo care, hangtod nga natunong niining naminyo nga tao, ang maong dalaga, unya nakapatandog siyang kasing-kasing. Unya kay nalayo man siya siyang asawang iyang gipanumpaan, miabot ang panahon nga nakasala siya
Batok siyang asawa sa iyahang gipanumpaan nga till death do us part. Sukad niadto, wala na niya usba o gibasulan na niya ang iyang nabuhat. Karon diritas pangutana. Kapila naka luib, dila na ko gamito ng term nga murag sakit. Kapila nakaluib ang bana nga to siyang asawa. Ibutang ta kausara. Unya kining tawhanan na tigulang na. Wala na gyud siya miusab. Ang pangutana, wala ba siya kaluib kay wala man siya miusab? Kaluib lang gihapon. Karon kay panglitan, gikan sa 21 nila ka tuig nga panagtiayon, wala siya kasala. Nakasala siya kausa lang. Wala na siya motro, iyan ang gibulagan. Wala ba siya kayong term adi na lang ginanako litokon. Basta kay kahibalo na mo ana ang nagpamati karon. Kay sakit man po no kung ato paging litokon pa gyud nga mauna. Luib lang gyud ang atong term. Bisag kausara siya miluib. Unsa may naas kasing-kasing siyang asawa. Kini akong bana, bisag wa na miotro, niadtong miaging mga katuigan nakaluib ni nako. Mawa unya dili na jud ka tarong nga bana. Bisag di na ka mootro, kay nilapas ka naman unya di naman gyud tumabawi. Ang bana sag-ob karon magsag-ob na aron mabawi ba? Na ang bana di mo matag sayo mulungag karon mulungag sayo wala na ba siya kaluib kay gibuhat na niya nakaluib gihap uns sa bana ib sayang asawa tubaga daw ninyo be karon alas 3 nga program paingon sa alas 4. Pangutana mahitungod nining akong gi-study sa inyo ha karon. Mangutana ko sa inyo, unsa may pwedeng buhaton sa bana para mahulipan ang sala niyang usa? Ang simpleng wala nagyoy makatabon pa siyang sala hangtod siya mamatay. Kini mahitabo sa asawa o sa bana. Kung makasala kag kausa sa inyong gipanumpaan, wala gyoy buhat nga makatabon anang salaa bisan sa unsa pang paagi. Bisan pa man kung ang asawa mo buhat pod nga balos ngadto sa bana, iya na po nang sa. Pero dili kung akong bana nagmatinud-anon gyud to sa panumpa namo sa among kasal. Pero kung ang bana nakaluib og kausa, unya namatay, unsa may masulti sa asawa? Makaingon gud siya nga hapit siya nakatuman sa panumpa sa among kasal. Pero kung sa kasuguan sa Dios, do na ba'y kinabuhing dayon nga saad niya ng tao nga hapit lang makatuman? Dili mo kaabot kay Jesus Christ. Ha? Nasabtan ninyo ha? Maskin ako, kung dili gyud nato masabtan ang kaistrikto sa law. Unya ang imong hunahuna ron kay lahi kay sa uban. Unya, nagtuman ka na, pero wa nimo hunahuna nga ang gikinahanglan dahil sa law, nga matawag ka niya nga obedient to him. Kausa, kakabot kay Jesus, kung gusto nga makasala ka, bisag kausa sa imong kinabuhi, sa tanang gutlo, then karon kay kitang tanan nga mga tao nagapamati karon, apil ko nga nagasulti, nakabuhat man sa paglapas, di ilang kausa. Nakatuman kung man hinuon ta nakatuman unsa ba dili lang kay hapit ta nakatuman kundi hapit lang ta katuman tanan so karon nasa taog nakalapas sa kadaghan di lang kausa ta makalapas sa kadlaw busa tungod kay ingani naman gyud atong nature puros naman tabla maningkamot na lang tagdaw-daw unsay atong white nga atong ipangdebate sa uban. Nga na, tinuod ni
Tinuod siguro. Tinuod ni sa mga sikilya, na bitaw maglalis ta, mag-away ta, o kinsay sadaan, kinsay di. Ang atong hagpaton, kana lamang atong tarong, kay puros mangyud ta daot. Oh, tinuod na, ala ako, ingani ko. Manika, ikaw, ingana ka. Balusan pug ka, ingana pug ka. Ako, ingana ko. Ang tarong na ako, pero pila ka buok tarong sa imong pag nahitabo, mas liso lang mo abot kay hintil. Busa diha sa Roma, nagsulti si Apostol Paul nga kining mga hintil nga wala nagagpas nga mahimong matarong pinagis pagsunod ni anang napulo kasugo, naabot hinuon sa pagkamatarong pinagis pagsugo. Kirinoong mga Hudiyo nga nangining kamot ang pinagis pagsunod sa kasuguan, wala gyud makaabot. Kayang pagkamatarong mga kaigsunan o maghigalaan, maabot na lang nimo pinagi sa pagtuo o dili pinagi sa mga works sa obedience sa law. So karon nga nasayod kita nga ug muangkon nga kita makasala ug nakalapas sa kasuguan, do na aluwas ta gikan sa silot kun dili na nato usbon ang paglapas ug mutuman na. Kumutuman na ta karon nga nakabalot ang makasala nga maluwas ta. Ang tubag sakit pagyud. Kaya ang gisulti din hinan, dunay dubli nga karungan nga ang tao dili na gyud mahimong matarong pinagi sa kasuguan. Nang human ka nakasala ha? Mao kini. Pitaka, wala na gid siya usab nga nangawat pa og piso sa pitaka hangtod siya nag-edad og 100. Doon na ba'y katabang ang iyahang pagtuman karon kay wa naman siya miotro? Doon na ba'y ikatabon o ikahulip atong iyahang pagpangawat sa bata pa? Imposible. Muna nga dili sa tao matabunan uib siyang asawa bisag unsay iyang buhaton. Di na gyud na matabunan, bisan hantod mamatay ang asawa, mamatay ang bana, nagpabilin yun ng kamatuoran nga nakalapas kas panumpas kami nyoon. Maumano sa bang tao? Maskin unsa pa imong buhaton human ka nakasalag ka usa sa kasuguan, wala gyoy gidaghanon sa maayong binuhatan nga makatabon anang salaa. Nagsulit din sa panigingnan, nasulat ni sa Signs of the Times 403, May 1. Nyatong tuig 1893, nag-ingon, ang kamatuoran nga ang usa ka tawo wala na nangawat karon does not in the least do away with the fact that he stole something yesterday. Kung karong adlaw wala ka nangawat, kung wa ka nangawat karon, wala nay ikatabang nga matabunan ang imong pagpangawat og usa ka butang kagahapon. Ni makapagamay-gamay sa imong sala kay naugmaan na. Dili, maura na gihapon. Ang taon magkundinar sa tao, ang balaod, magahukom sa usa ka tawo sa pagpangawat nga iyang nahimo sa miaging tuig bisan paman nga nagpugong na siya og pangawat sukad niadto. Busa, wala nagyunik daghan pang ikapangulipas ni makapangatarungan pataniini mga kaigsunan. Nganong wala may ikatabang ang mga pagtuman humanta makasala, tungod kay walay mabuhat nato nga makatabo nato sa atong mga kasalanan kagahapon, unya mahimo tang balaan. Ang Christ and His Righteousness nga book nga sinulat ni Wagoner, alang sa mga nakahibalo nining libruhan, nag-ingon siya siyang pahayag, labot pa ang kamatuoran nga ang balaod maoy katungdanan sa tao nga sundunonon. Kini nagpakita nga kung masipyat siyag kausa, dili nagyod ni niya kahulipan pa. Karon mga kaigsunan, kay di naman di ay mahulipan pa. Ang mabasa nag-ingon nga kung makalapas kag kausa sa balaod sa Dios, wala nay sunod nga pagtuman pa ni ana nga makapahimo nimong hingpit. Nya hingpit may gustos Ginoo. Nya nakasala ka magkausa. Romans 7 verse 10 nag-ingon, busa ang kasuguan nga gialaraw nga alang sa kinabuhi na alang ni Apostol Paul. Sa ni Moises magkaigsuon sala sa pagpakan sa Egypt ngadto sa yutan-ong Kanaan. Kadto lang yung gibunalan niya ang bato imbis giingon sa Ginoo nga hunghong. Pero makasulod ba si Moises sa Kanaan tungod kay kausara na kasala? Niingon ang Ginoo, Moises,
dili kagyod makasulod sa yutang saad. Kini nga leksyon mga kaigsunan, angay ni nato aron ta makasabot nga we needed Jesus Christ. Kay dili naman nato pwedeng kahulipan pa ang mga sala nato kagahapon. Nagkinahanglan ta kang Jesus Christ nga mutabon sa atong mga sala. Ang dugo ni Jesus Christ mao'y atong hope, dili ang atong righteousness, dili ang atong obedience. Nahinumdum mo, ang sugilanon bitaw dito sa Mount Sinai, sa dihang binaog ang Ginoo, unya nagkilat, nidalugdog, mingit-ngit, milinog ang yuta, unya gikuralan pagyod ang tiilan sa bukid sa Sinai, nga walay hayop, walay tao nga moduol dito. Kay kung moduol sila sa utlanan, mamatay sila. So ingana kabalaan ang balaod sa Dios. Karon unsa may buot ipasabot ato nganong ing ato man. Ang maingon ang nabasa mao kini. We are to see the thunder clouds and lightning, and they are to strike terror in our hearts. Still farther, whoever touched the mount was to die. Unsa may gipasabot niya na, all that was intended to show the awfulness of the law. It was given in that way that the people might see the wonderful majesty that it had, and that by it no man could get life. Unsa di ay ang makuha sa makasasala diha sa balaod? No one could get life anymore. It was so great that no man could keep it. Hilabihan kadako ang balaod nga wala nagyoy taong makatuman niini. Unsa nga klases pagtuman nga walay tawo makatuman niini? Kanang wala nagyoy tawo nga wala makalapas bisag ka isa. Wala nagyoy makahimo ana. Everything connected with its giving inspired to show man that the only thing he could get by it was death. So karon dapat ta masayod nga ang makuha nato sa kasuguan sa Dios kamatayon lang gyud. Mo nang musulti man nga kumari ka nako patyon taman jud ka busa moadto ka kay Jesus Christ. It was so great, so inexpressibly great that they never could reach to the heights of it. It was given in that way to show that the people there was only death and condemnation to them in it. Muna mga kaigsunan ang gisulti sa studies of the book of Romans page 16. Nga makuha nato humanta makalapas sa kasuguan, bisan pa man mutuman kaniya human ka nakalapas, patyon kagyud niya. Karon unsa may atong mahimo sa atong kahimtang? Ngutana ko ninyo tanan nga nagatanaw live o nagapaminaw sa audio sa radio frequency sa 100.1. Unsa na may atong mahimo sa atong kahimtang? Kay nakalapas man tag di lang kausa, unya mamatay na mangyud ta. Ang akong ikasulti mga kaigsunan, wala na. Unsa may imong mahimo? Wala. Mayong wa kakalapas, nakalapas naman. Nya kung mutuman pug ka aron mabuhi, patyon ka man gihapon. Busa ang tubag unsa may atong mahimo aron ta mabuhi, ang tubag wala na gyud. Since we are sinful and holy, we cannot perfectly obey the holy law. Unya kay ang holy law nangita man og perfect obedience. Unya wala man tay kahatag ana. So there's nothing we can do. We have no righteousness of our own with which to meet the claims of the law of God. Wala na tayo pagkamatarong pang mahimo. Perfect nga pagkamatarong. So kung muabot na ka, niini nga punto, nga makasabot ka, nga wala na ka na mahimo aron mabuhi, wala kay mahimo aron maluwas, dayon diha pa magsugod mataw sa imong konsensya, I needed Jesus Christ. So you need Jesus Christ because there's nothing you can do to be saved. Kay unsa pa man, ang balaod distrikto man kayo. Sa una nakasala ko, nya karon mo tuman na. Pero kay ang pagtuman nimo karon di naman pud katabon sa sala nimo kagahapon. Unsa pa may imong hope? There's no hope in yourself, but there's hope in Jesus Christ. So, kung moabot ka niini nga punto sa pagsabot sa kaistrikto sa kasuguan, dinhi lang mahimo nga ang kasuguan imong magtutultol ngadto kang Jesus Christ.
dangop kang Christ. The law is but the schoolmaster to bring him to Christ. He must look to his sin-bearing Savior. Lord, you know I am a sinner. There's nothing I can do to cleanse my past record. I am condemned to die. I needed Jesus Christ. I need His blood that was shed on Mount Calvary to cleanse my sin so that the law will be satisfied. Kaya ang balaod mangita man og blood sa sinner, busa adto kay Jesus Christ, then ang dugo ni Jesus Christ mo cleanse sa imong sin. Kay mao to ang imo pong life. Nganong mingon ko makaigsunan nga ang dugo ni Jesus Christ imo pod tong life? Kay ikaw og si Jesus Christ giunite? Busa nahitabo nga nahimo pod siyang sinner tungod nimo? Ayon mo pagkalain pagsabot ha? Ingani, ako lang isulti gamay bisag dili nimo study nato karon kay niingon manggug ko nga si Jesus Christ nahimong sinner, nga si Jesus Christ sinless man, ingani ang bot nako ipasabot. Ang life nimo ug ang life ni Jesus Christ nahimong one. Ug ang blood nimo ug ang blood ni Jesus Christ nahimong one. Unya si Jesus Christ mi-share sa atong sins. Mao na nga ang atong sins na siyang body. Aron pod nga ang iyang righteousness manaa sa atong body. So nahimo siyang sinner nga wala nagbuhat og sala. Aron mahimo tang righteous nga wala nakahimo og righteousness. So mao na nga modangop ta kay Jesus Christ ug motuo ta nga naula ang iyang dugo para nato aron nga kita mabayaran nga kita nabayaran siyang dugo humana. Dili kay kung motuo ka ayha pa mabayaran, dili. Sa wala pa kami tuog midawat ni Jesus Christ nga imong personal Savior, gibayra na daan niya ang imong mga sala. Kinsa raman ang bugtong makatabang sa atong kahimtang? Ang tubag, si Jesus Christ lang. Nagkinabuhi siya sa sinless life. He died for us. Now, gi-offer niya ang iyang sinless life. Accept this sinless life. Accept this perfect righteousness. Aron ka nga mahimong sinless man. Busa mga kaigsunan, kung dawato nato ang righteousness si Jesus Christ, ang iyang pagtuman sa sugo, nga wala gyoy nalapas bisag tuldok o kudlit, diha pa ka mahimong righteous. Kini mo'y good news. Akong usbon. Ang balaod nagkinahanglan man og perfect righteousness, kunya kining perfect righteousness wala namang gyud tay ikahatag pa niini, kay dili man gani madawat niya ang righteousness nga usaray sala sa tibok nimong kinabuhi. Labaw na gining atong righteousness nga daghan kay dagta sa sala. Pero unsa may paagi igsoon nga mahimo kang sinless at tubangan sa law, unya tagaan na ka og life kay sinless ka na, ang bugtong paagi mao lamang gayud ang pagdawat sa righteousness si Jesus Christ. Karon kay dili man kakadawat ana, kay ang garbo moingon man pagkaulaw, pagkainutil, makabaton kag kinabuhing dayon, dili nimo kayod. Ang akong ikasulti, pagpakamatay sa kauaw. Kung mamatay na ka sa kauaw, nga nothing you can do to be saved. Unya si Jesus Christ lang mo'y makasave nimo, dawata na lang na siya. O kung dawato nimo na nga fact, you will die. Ang imong death, mao na ang gisulti ni Jesus Christ kang Nicodemus, you must be born again. Makamatay sa tao, ang pagdawat nga na-save siya, nga zero righteousness. Unya si Jesus Christ lang mao'y mi-obey sa law perfectly, nga walay tuldok og kudlit nga nalapas. Unya mao lang na ang iyang hope, makamatay na nga fact, makapatunaw na sa imong garbo. Pero kung gusto kang mabuhi sa dayon, dawata ang kamatayon sa garbo nimo karon aron mabuhi ka eternally. Daghan sa mga tao makaigsunan wala nakaabot nini nga punto. Ug ang ilang pag-ingon nga nanginhanglan sila ni Jesus Christ nga mutabang nila sa baba lang. Kaya wa sila kasabot nga ang balaod nga na ka-istrikto. Pero kung dawato nimo si Kristo, ang kinaiya ni Kristo mo'y mubarog nga imo nang kinaiya, ug dawaton ka sa tubangan sa Dios nga wala gyud makasala sukad masukad. Daghan pa unta kog butang ay kasulti mahitungod nining butanga. Apan ako alang po nga limitahan ang panahon. Naglaom ko nga doon na mo'y nasabtan mahitungod nini. Ug kung kamo adunay pangutana, pwede mo nga mo text
sa cell number 0948-461-8084. Akong Osbon, kung kamo adunay kalibog o gusto clarification, do na ba kamoy comments o kaha mga suggestion o kaha do na ba kamoy mga correct sa kuang mga gikasulti nga maghatag og kalibog nga gusto ninyo og realignment, pwede mo nga mo text mga kaigsunan sa 0948-461-8084. Ato gihapon ning hisgutan karong hapon ug hinaot nga kamo wala masakiti sa atong gi-study karon. Kini study lang uban ang komentaryo nga di pod ako personal nga comments kundi komentaryo sa magsusulat nga si Ellen White ug mainguman ni Jones, ni Wagoner, ug kini mga kaigsunan nga pag-study mauni ang makapahatod nato ngadto sa tila ni Kristo kaysa ato dayong kaugalingon nga kahimtang hopeless na gyud ita. Unya ang balaod kung mudangop ka kay Jesus Christ. Makakita man ang balaod mga kaigsunan nga way sipyat ang righteousness nga imong nagunitan. Bantay, dunay maayong butang ako ikasulti ninyo nga malutsa nato ang balaod. Ang uban wala pa kahibalo nini, pero nagtuo ko nga ato ning dunganon sa paghibalo karon kay mao ni ang nga wala niya gisulti. Ang balaod ba wala nagsulti ani, pero kini kinahanglan mahibalaan sa tanan. Ingani. Mao ni ang kinaya sa balaod nga malusotan nato. Ang balaod mupatay kung makakita siyag sala nimo, diha nimo. Bisan kanang salaa dili pa nimo hinimo. Murag lain kay paminawon sa. Nakuha niyo ang punto ha. Akong klarohon. Ang balaod sa Dios mupatay sa tao kung makakita siyag sala diha niya ng tawhana bisan kanang salaa dili niya hinimo. So akong ipaklaro nga kung makakita gani siyag sala ni Adan diha nimo nya dili man ikaw mo'y nikaon sa kahoy sa bunga pero kay nakita man niya nga naana nimong salaa patyon kaniya bisan pa man ang buhat dili nimo personal. Pero sakit na nga bad news. Pero na po'y good news luyo ni ana. Unsa may good news luyo ni ana? Ang balaod po di ay mubhatag og kinabuhi sa tao kung makakita siyag righteousness diha niya nga perfect bisan pa man kanang perfect righteousness nga naa niya anang tawhana dili po niya personal nga hinimo. So nakuha niyo ang punto mga kahigalaan? Busa diha ta mo sulod karon. Kay wala man tay mahimos tong kaugalingon. Si Christ may naghimo ana. Busa dawaton tanang perfect righteousness ni Jesus Christ nga dili nato hinimo. Kay kung muduol ka sa balaod nga hilabihan ka istrikto, pagkakita niya nga righteousness genuine man, faultless man, perfect man, wala may sipyat bisag kaisa sa tanang gutlos kinabuhi, miingon ang balaod, kini nga righteousness akong gipangita, genuine eh. Dili na siya mangutana nimog, ikaw naghimo ani? Dili. Sumona ang nakanindot mga kahigalaan. Kay dili na siya mangutanag, ikaw ba'y naghimo ani? Dili na siya mangutana. Pagkakita niyang naana, mingon siya, mao ni akong gipangita, genuine. Naamang kani, tagaan takag eternal life. Mao na ang good news, nini nga higayuna sa atong pagtuon. Hinaot ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan, mo'y akong pagampo.